Dunay nag-ingon nga ang tatay angay daw nga mahimong usa ka CPA, dili certified public accountant, apan a man of C, character, P, a man of prayer, and A man of action. A man of character tungod kay ang amahan angay nga mahimong ehemplo sa maayong pamatasan ngadto sa iyang mga anak. Dili kita pwedeng moingon sa atong anak nga, "Nak, buhata na tungod kay kana ang maayo." Pero we are doing the opposite. We should walk the talk. A man of prayer. Tungod kay ang tatay, maoy angay nga mahimong spiritual leader sa pamilya, nga maoy angayang manguna sa pagdala sa iyang mga kabataan diha sa presensya sa Ginoo. A man of action. Tungod kasagaran daw sa mga kabatan-unan o mga kabataan gustong musunod dili lamang sa unsay ginasulti sa ilang mga tatay, apan unsay gihimo ni tatay sa iyang kinabuhi. Because they follow what they see in us, not what we say to them.